So dai mo din ang ako ikadawang account dai ang piling gwapa. So diri na dai ko mag-post dai kung magpapare-riban ko. Kay lagi dai kana magong akong account dai nga Emerly Upada Siba. Kay na shadow ban man guna siya dai no. Kay lagi tungod sa kadaghan sa comment bitaw din sunod-sunod. Kay kana magong shadow ban dai no, isa jud na dai sa kana bitaw nga ay magsunod-sunod og like sa imong mga videos or magsunod-sunod bitaw og heart. Kay kana magong shadow ban dai no, kana bitaw mag-heart mo sa akong video dai halos hotdon yo tanang video na ko butang og heart ba. Or halos tanang video na ko dai sunod-sunod mo mga mag-like bitaw. Mo na dai tioro kang page nako oy. O na dili na jud ko kadawat sa mga notification ni Mita sa kuha. Kay basta man good monetize na ang isa ka page man gud no is grabe na jud na siya ka sensitive. Kay lagi sunod bulan is magpa-pre-riban na sad ko. Kay daghan pa kay piling gwapa din sa iligan day no nga gusto magpariban sa kuha atis lang. Muna kay piling gwapa man mo day no mo nang tagaan ta mo og chance oy. Pero diri na ta magkita dai sa ako ang account nga piling gwapa. Kay kani mong nga account no di yun ni masyado ban kay lagi di man po ni siya monetize oy. Muna igora magkonsumisyon diri si Mita sa kuha ay please lang. Og mao ra dito no, bye mo oy.